Pagpangarnap og motorsiklo sa barangay Muhon, Dakbayan sa Talisay na huli kam. Suspitsado usa ka menor de edad. Detalye sa report ni Femari Dumabok. Nakuha gyud sa CCTV camera sa usa ka panimay kining paggawat sa motorsiklo. Unang nakita ang nakapuwag t-shirt nga bata duol sa itom nga motorsiklo nga puti ang seat cover. Nilakaw kini pa ni balik dayon uban na ang nakaitom nga t-shirt nga binatilyo. Pipila pa ka minuto ang milabay, makita nga adunay gikuri-kuri ang binatilyo sa motorsiklo. Nahitabo kini nitong Miyerkules alas 11 sa gabii. Og pagka alas 3 Huwebes sa kadlaw na-recover ra ang giingong gikawat nga motor sa barangay Kansuhong, Dakbayan sa Talisay. Kay gingong nahutdan og gasolina. Ang mikuha sa motor 15 anyos pa lang og na-rescue sad sa lugar kung diin nakita ng motor. Pag-interview ang ihang gi-mention atong minor is iha lang kunong drive-ban. Drive-ban lang niya suri-suroy na accordingly pag-drive niya sa motor nahutdan og gasolina motong na nahunong sila. Pangangkon sa batan-on nga ganahan lang siyang mosuroy nga magmotorsiklo. Ang binatilyo na akaron sa kustodiya sa Talisay City Social Welfare and Development. Oba ni Philip Patricio Grod Prado, Femari Dumabok. GMA Regional TV Live.